Samtang tanan nga nag-business, kanunay ito namang remind. Kanang inyong business, steward lang mo ana sa Ginoo. Pinialan lang ba? Anytime pwede nakuhaon sa Ginoo. Pwede usbon sa Ginoo imong life in one second. Nayo sa kaistorya, dato kayo siya. Kasi sa kenan, gikan siya abroad. For 20 years abroad, nagpatukod siya, gwapo kayong balay. Ang tanan tao siya, ang palibot, mo anagod. Mo desire ba nga kung makortahan ko ingani akong balay. Naay terrace ibabaw. Malantaw niya ang dagat sa iyang terrace. Pagabot niya from abroad, mag for good na siya sa Pilipinas. Nasa sakyanan, tulo kabok yung sakyanan, nasa garahe ilalom silang balay. Wala ang iyang kwarta, tama-tama na lang. Ang iyang lang himo, nag-business sila. So naghimo sa tindahan, nagnegosyo. Kang iya ha nga magkinabuhi na lang siyang simple uban siyang pamilya. Usa ka business niya ana. Naglinog. Guba iyang balay, ang iyang sakyanan nga patininutan na nga pulpog, pak, namatay ang iyang mga anak, pak, pati ang iyang asawa, apilog kamatay, pak. Siya lang nakaligtas, pero baldado. Ang pangutana, asa naman karon ang iyang ipanghambog nga balay? Asa na ang iyang panghambog niya nga sakyanan? In just a second, giusap ni Lord ang iyang kinabuhi. Sa ibot pasabot, ana, kasamtang napatay kinabuhi, ang pinaka-debes nga buhaton nato, puyo ta diya sa pakigsaad sa Ginoo. Kung ikaw siguro na amot o sa mahimo ni mo, pwede ka maghikog ba? Wala na imong asawa, wala na imong anak, patay tanan, datugan eh. Pati imong balay guba, imong sakyanan guba, wani bilin. Ang iyang negosyo, na-damage pag yun. Siya na lang, balda pag yun siya. Dugay siya na po sa hospital. Pag-recover niya sa iyang lawas, pagbalik niya, nisamot ang iyang depression. Kaya nakita niya ang iyang balay guba na, ang iyang anak, ipanglubong na, pati ang iyong asawa. Igsoon, mensahe lang akong ibilin sa inyo ha. Bahala nagsimple atong kinabuhi. Basa mo puyo tang malipayon, malinaon, kauban ng Ginoo. What if kung pauswagon ka? Praise God. At the moment na pauswagon ka sa Ginoo, ihata kay Lord ang imong covenant. Lord, na ako'y kwarta ron Ginoo, dili na ako ni ihikaw, kay kung mamatay ko, dili man ako ni mapahimuslan. Samtang buhi pa ko, ihatag na ko sa imo ang dapat sa imo. Yes, we will enjoy. You will enjoy if you have money. Apan kung wala kay source of income, mahurot niya po na. Murag ko na di ka maghatag o kikapulo. Ang pagtuon mo pag di ka maghatag kikapulo, dugay mahurot niya mong kwarta. Pero sa diya mahurot niya mong kwarta, diya ka makonsensya. Kaya wag yung kakabahin sa Ginoo. Bahala na mahurot niya mong kwarta, basta nakahatag ka sa Ginoo, kampante mong kasing-kasing. Kami ni Pastora, ningabot sa punto yun nga, na yung mga decisions yun nga, bahala na, bahala na. Bahala na si Lord. But the moment we release that money for the ministry, I mean, nga niyo, katong among sakyanan, di ba, na disgrasya man to? One year, almost one year, na ulian sa insurance. Nakadawat ko 49,000. I mean, kung sa ihimo na ko 49,000, kanang project karon sa likod, diyan ako gastuhon o kanang among trip. Because if I have the money, kanon na ako, mas mag-usama ng kwarta, inigkamatay na ako, dili na mapanunod. At least na kay gihimo. Gusto lang ako instill sa inyong heart karon ba? If na kay kwarta, sa, nga, naasay mo ha, ayaw idalo na kay Lord. Nakafocus ka lang sa imong business pagayo. Kanya wala kay time sa Ginoo, delikado na. Give time kay Lord. Kay sa panahon kanya to wala pa kay business, okay man imong heart. Wala pa kay trabaho, okay man imong heart. Sa panahon nagtrabaho na kang anong tibang nga naman. Kanunay na ko, i-remind mo, ang imong time with the Lord dapat dili na makuhaan. Bala nag-time sa imong trabaho makuhaan, ayaw lang time kay Lord. For example, nakay time kay Lord, mga 2 hours a day. 2 hours na a day. Dapat dili na mag 1 hour, dapat 2 hours for the Lord. Pwede pa na magsobra kaysa matibangan na, kaya nga naman, nag-enjoy na ka sa imong luling hayaw. Ang usa ka taong adunay pakigsaad sa Ginoo, dili na mukawat og time sa Ginoo. Dili ni mo ni masabdan karon kung taphaw pa ang imong pagbati. But kung magpalalom-lalom ka sa imong pagbati sa Ginoo, di ba tanawag masakit ka, hindi na ka ginawa, di ba palitan magkaghangin, oxygen para gyud makaginawa ka. Salamat kay kanang imong gininhawa ron, huwag ikapabayra sa Ginoo. Wala siya maningil, ang iyalang gustong ikaw na ikasing-kasing mo balik sa iya ha. Are you some kind of a person na nakipag-covenant kay Lord? Ikaw ba? Nga nagingon, Lord, gikan karon Ginoo. Isign ako kanang agreement, Lord. Makipag-covenant ko nimo Ginoo. Sa akong time, ihatag na ko nimo, Lord, ang dapat para nimo. Even may money, akong iuli sa imo ha, Lord, ang para sa imo ha. Mag-sokog seed for the kingdom, for the ministry. Ang akong pagkalaagan, Ginoo, kanya to may pulos, ako nang ikat. Mula ako karon ministry. Kasi gusto mong sign karong orasa. Mayroon, amen. Ato mo sign. Sign ko mo sign. Lord, I sign it by faith. Ako nang pirmahaan karon. Nga mupuyo na ko diha sa covenant because I want Lord nga mamahimo kong gabahin. The moment mo release kag blessing, I am included.